Nagpadalaw ginabang ang buhatan ni Vice Presidente Sara Duterte sa Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte alang sa mga apektadong residente sa bagyong Paeng. Ani ang report. Pasado alas 11 kaganihang buntag, miabot sa Datuod din Sinsuat, Maguindanao del Norte ang truck gikan Davao City, dala ang kinarton nga mga hinabang. Kinigikan sa buhatan ni Vice President Inday Sara Duterte. Mukabat sa kapin 1,500 ka mga karton ang gi-turnover sa probinsya nga adunay unod nga canned goods, bottled water, mga sinina ug uban pa. Ang maong mga karton gikatakda ang ipang-apod-apod sa lokal nga kagamhanan sa mga apektadong residente sa Maguindanao del Norte nga naigo sa bagyong Paeng. Gawas sa Maguindanao del Norte, nagatunsab og relief goods sama sa usa ka gatos ka sako sa bugas, mga sinina ug uban pa ang buhatan sa Vice Presidente ngadto sa Maguindanao del Sur ug ubang lugar nga apektado. Gikalipay sa mga apektadong residente ang mga tabang nga ilang nadawat gikan sa nasyonal nga panggamhanan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.